Dong, agoy kalami sa imong kulob-kulob diha dong. Agoy, Ginoo. Numa. Isa rin. Kay Ginoo ko mo rin namatahan nga nagkulob na. Hi. Hi. Good morning. Ha? Mao na. Mugat, mugat. Laang naong. Uy. Ano? Pati nang hawra jud mo kulob ni Noah. Noah? Hmm? Na. Kapoy na. Kapoy? Nagwa ka namatahan niya, day. Nang kamatang babay. Noah. Nagpagkuan dito kila. Napanggay na to kami. Buta sa daanan eh. Kapoy, kapoy. Good morning, Nia. Kataw siyang ulo. Hi, Nia. Good morning. Good morning. Morning. Morning, Noah. Morning, Nia. Tulog sa t-shirt siyang papa. Ini uli na po diyang papa. Among Noah. Good morning.